Mo ni balay aning hinanda ng singalan na nila. Ron-ron mga tangay kabayan mata ni burmaan ni paon ni balay. Sus. Na kay mga hinay-hay ni pultahan. Kaya kung ayon ni tako-tako na ni bayro nun ba. Sus, 5,000 lagi din. Ayo. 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 Pagbuhol. Isa man eh. Oy, masa ato ayo? Mo ni balay ni Ron-ron dire. Oh, mo ni, ron. Paon man no. Asa dia ron? Wala ra ba ni bakasyon ra ba gyud? Baguhay pa ni larga. Baguhay pa? Lagi adlaw pa. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Matay dako-dako ra ba ni yang pero non dire Brad? Mga pila man pa na yung bayro nun? 2.5 lagi ni. Lagi sa kadadata ni ba kay kadaanhin ako diri wala sa perminti. Alam mo? Asa day sa bakasyon day? Pan man daw sa Cebu man daw tapos dire Bantayan Island, duha daw sila ka buwan dito ah. Ay sugas ni nga tao. Ni saol na ka na ko na. Nya kana sa kato sa muli. Ay saha kay ako ang pangutan-on. Ay!